si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kuganan. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, Ayaw butak sa tanan mga igsoon. Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na sa itong mga pinagdag mga follower of listener sa Shine FM 95.3. Ano na yun na nagasunod din ang itong programa bisan pamasa sa iyo kaputagon. May buntakan yung tanan, may yung pagpamukaw, may yung pagmata, atong pasalamatan ang Ginoo. Sa kanunay siya nagtuban pagkamping sa matagusan ato kang kinabuhi. Matagusan ato maingson adto na kita nagkalain-lain nga mga obligasyon everyday para sa atong pamilya, para sa atong mga anak, para pag-aktiban sa atong mga estudyante, labi na karon na busy na sa mga ginikanan, kay abli na sa mga klase, ikan sa elementarya, ikan sa junior high school, andun sa senior high school. Kamal kay balik na sa mga ato nga mga magtutulo din sa kabutiran alang sa gitawag ko eskwela brigada. Bisa na kayo wala mahuman mga igsoon, nagkaroon ang lawa ato agad nga mahumanon ang gitawag eskwela brigada kay wala mahuman ka kung adawa igsoon. Isip doon na tayo katungganan, ingon mga igsoon, doon na tayo obligasyon ato ng panikamot ano ba ng tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga namin sa Shine FM 95.3 nga kanon ay naglanog-lanog diha sa inyo ang mga kasing-kasing mao sa inyo ang mga dugan maayong buntag ka natong tanan. Ang atong oras mga kaigsoon ng Ginoo alas 3:28 na sa kapamanon. Adlaw karon nga Martes 23 sa bulan sa Hulyo. Nagahapong adlaw mga igsoon. Huwag yun ako matutuli ang panimalay sa maong nanaybaho sa Saudi Arabia sa Riyadh nga tuwa karon sa ilang agency. Kinaon sa dunay mga kakulingan sa ilang sa iyang pisikal nga bahin igsoon. Kauban ko ni siya akong asawa. Sila ni nung igsoon akong ihatod sa airport. Una nga, di ko lalim mga kaigsoon. Nagpapa mas laing mga nasod sa tanang o niya ang inyong pamilya perteng wakala nagyaka nagpaabot ng mga igsoon. Una nga sa kong away mga igsoon nga nakaroon sa Riyadh sa Kingdom of Saudi Arabia. Wala na nagpasabot mga igsoon ko Ginoo nga ako mismo wa ko'y gihimo dili nga galing kundi kutob sa akong mahimo nga katugbangan usab na ko ang iyang pagsakripisyo sa laing mga nasod. Salamat sa Ginoo sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend John Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaon. Yan usab ang inyong ubos kalaga Pastor Sabri Candelario magpaapit sa mensahe sa Ginoo. Kung ngayon sa kong may katahuran, may buntag ka na tanan Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. Sa tanan nga mga OFW ang Ginoo mag-amping ka ninyo kaya huwag tayo alam mahimok kung wala ang Diyos. Kinali sa dinhi pa mo sa Pilipinas daghan yung kayo mga plano, daghan mo kayo mga tinguhan na layhan ninyong postpone sa inyong kinabuhi. Apan hinundumi kung dili ko nakabubuton sa Ginoo. Ningon ang Jeremias Kapitulo 29 versikulo 11, ako lamang ang nasayon sa akong mga laraw alang kaninyo. Maong every moment, every day mga igsoon, ayaw siguro ang imong ipagandoy, sigurado na kung ikaw lang na ang imong desisyon, ang imong pagkakaroon
ayaw siguro ang kadaugan kanunay kaya ang kadaugan wala sa tao na sa Ginoo. Moingon gani ang tao sigurado na yun ang daog, ayaw siguro kay kundi gani ka magadaog maluyag yung ka. Ang kasiguruhan o kadaugan wala sa tao, wala ka sa katilingban na sa Ginoo. Hinumdumi sa panahon ni Moises na ang Diyos lamang nakapahumok sa una-una kung nagkapagahi sa hari sa Ehipto na mausipan out. Ikaw o ako, dinis kalibutan, wa kay angayan, wa ko'y angayan, na ikapasigar mo sa tibok kalibutan. Kay ang atong kinabuhi, ang imong kinabuhi, ang Diyos lamang mo'y nagunit ni ining tanan mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo, ilabi na sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, na atong gihook up kagahapon. Ang mag-listen yun maigsoon, di mag-untol-untol man. O niya, dili man sa dindot paminawon sa mga FM radio. Kaya mo putol, mo dugay mo ginhawa, mura bag katubag, dugay mo ginhawa igsoon. Unang ato lang magiputol mga kaigsoon at atong gibalik sa mga music o mga awit magkalangit. Pasalamatan ng Ginoo bisan pa man yan ang sitwasyon. Kung magkano naman po yung mga panahon nga mawa sa pang wifi sa Makandao. Una nga paglantaw na ko kaniha, medyo nindot man. Pero dili na mo yung rason mga kaigsoon kung walay wifi. Dili ko kalahin. Basta dili ko kalahin kung na ibukat nga rason. Labi na sa ato nga kababayan nga ngay yung tabangan. Unang kahabukan lawa, nagtuyok-tuyok ko kung dias biyo palanas bukasan yung balay sa Aplido mga Torres family. Huwag mo kayo mga iso. Kaya sa akong pag-agi sa Pirmiro, ingon akong ako wife na sa time nga nag-apply sila, ako itong kauban. Huwag yun iso. Ang ito naabot na to sa video nga ano na liits nga di pa namas-namasan nga naiskutan o sa next bitaw isa sir na video bago tinoon maguna pero nadagman maguna nagbinuang anak sa bitaw maayo kay ato na atay kasi nga utapag sa imong sikataw anak lang ba na kung wala kay ikatapag wa kay kwarta kay wa matay kwarta itagag pamahan bisan gamay nga hagpag sa kinabuhi apan usahay sa katalingban sa tabangan paminaw gani dili linyada sa ingon gitaw iniliay o ingon na dili katabangan kay dili kalinyada na mo pero as tubangan sa Ginoo ikaw o ako igsoon hinumdumi hindugma ka hindugma ko kay mahal kas Ginoo pero sa katalingban sa katawhan dunay pinili ang tao apan hinumdumi kung makaturungan ang imong duruhan, makaturungan ang usapkas katubangan sa Ginoo. Apan kung dili gani ka makaturungan ang imong gibuhat hinumdumi ang risbak ana. Mao nga ato nga tema karon mga kaigsoon ang atong topic punishment. Kung ang ato nga tema mga kaigsoon, what will you do on the day of punishment? Unsa may imong buhaton sa panahon na ikaw silutan. Ang silot sa katilingban kaigsoon dunay gitawag unfair. Daghan kay mga tao sa katilingban mga kaigsoon Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod mga OFW hangtod karon walay hustisya. Kaya ang hustisya mga kaigsoon pwede ra kayrag pinilyon basta dinis kalibutan. Pwede lang i-deny basta makita sa pikas kwartahan maniay magkakwarta po taan ni mahimos sa tang bilyonaryo. Apan hinumdumi ninyo kung magpundar mong mga butang dinis kalibutan nga puro pinaspasan hinumdumi mawagtang kayo na ibig ang iyong kinabuhi dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa matagusan ang pagkamakinabuhi. Maong ang inubos nga lagan kanulay nagdasig sa matagusan ikinahanglang magtinarong lagutan. Kaya ang pagkamatarong mga igsoon dili tao may muganti nimo kung dili ang Ginoo. Usa sa kalagan
Nya ako nga nakahibalag hapon, isang anong mahadlok man ko, nga na may Ginoo. Tinuod man ko na. Inoon, dili ni mo ikakumpara. Imatagos sa mga pastor, ano na may gitawag o kaugalingong desisyon sa kinabuhi. Apat kung ikaw nagkupot sa saad sa Dios, ikaw o ako, kitang tanan lumalabay din sa kalibutan. Ang magpabilin, ang maayo ni mong binuhatan. Dapat kawa kay pinalabi, even sa katalingban. O magani manilabi ang Diyos, doon na lang siya pinalabi sa panahon niya sa paghukom. Pag-ambot ang mga igsoon. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Diyos, niintak na og dapit sa kabuntagon ngayong gihatag ka namo. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa pabor ngayong gihatag ka namo kanunay. Pabor nga dili kabayrag sa lapi dinis kalibutan. Padayon kang nag-amping sa among kinabuhi, Ama. Padayon kang nag-amping sa tibok na kong panimalay. Sa among tulo ka mga anak. Sa akong ugangan nga may nag-atiman sa among gamay nga bata, Lord. Salamat o Diyos niya sa pag-imong kabos nga alagan, Ama. Pagkapaambit sa imong mga pulog, mga mensahe. Labaw sa tanan nga naminaw karon sa FM Radio. Hining mao nga dapit. Bisan pa man o Diyos sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Even sa laing mga nasod na. Salamat, Amahan, sa imong pag-amping usab sa akong wife nga naakaroon sa KSK. Nasa Kingdom of Saudi Arabia, Lord. Nga di ika-upat ka bulan na niya. Karong mga bulan sa sunod nga bulan. Akong mga pag-ampo nga nakanimo sa kinabuhi ni Sister Maria Torres. Muli o Diyos nga naakaroon sa Saudi Arabia. Kupti o ampingi ang iyang kinabuhi. Nga diin ini mga dawa. Mabalik na sa ako o Diyos sa pag-communicate sa iyang kabanay. Hataki kadaugan kasiguruhan o Diyos ang akong pagpalik karon. Salamat, Amahan, sa iyong pagkamaayo. Adunay solusyon o God. O salamat, Amahan. Gadiin sa amo nga pagtabang sa mga isig katao. Usan ni kapamaagi na ikaw mahimot ka sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos na imitat na lapit sa kabuntagon. Kaya mo gihatag ka na mo, Lord Jesus. Labaw sa tanan nining mga nga dapit nga nahimo kining instrumento. Kining FM ready. Aron ang imong mga pulong mga mensahe. Mahatod sa tasatag sa kamang Pinoyanan. Klaro og tataw og tinaw. Ang ilang madungog ko Diyos gikan sa imong mga pulong mga mensahe. Aron ang among kinabuhi ug nagkinabuhi kami dinhi sa silong sa kalibutan. Kaadto na insaktong direksyon kiya gikan kanimo, Ama. Maayo ka kanamo o Diyos. Bisan pa man sa tibok namo nga matagusan ka mga pamilya. Bisan pa man sa tanang kaigsunan hindi sa balok, Lord. Dapit sa Pilipigan hidid by Pastora April Mia Cultura. Ngayon mo siyang gipahiluna sa mga nga dapit aron sa pag-lead sa mga katawhan sa mga nga dapit, Lord. Bisan pa man dapit sa kampoy, Amahan, gamit ang kinabuhi sa mga elite family, Brother Mario Elhick, Sister Roslyn. Yadiin sa mga nga dapit, Lord. Ano na sila'y katakos sa pagpaambit usap sa imong pagkamaayo. Labaw sa tanan sa imong mga pulong mga mensahe. Kailhang nakatunan gikan sa balang kasulatan. Sa kinabuhi usap ni Sister Rhea Amante karon na naakaroon sa Tanay City, Lord. Kamita usap ang iyang kinabuhi. Nga doon na siya'y kaligod kadasik. Bisan pa man siyang pag-eskwela, isip, work and study, Lord Jesus. Salamat, Amahan. Nga doon na siya'y mga pulong nga mga dili maayo sa palibot. Apan ligon na siya. Siya'y batanon kinabuhi. Nga doon na siya'y insaktong determinasyon. Aron makabot ang iyang tinguha. Bisan pa man siyang Amahan. Nanarbaho sa Maynila, Amahan. Ako mga pag-ampo man na kanimo. Labaw sa tanan sa mga station manager. Pastor Gideon Canilario nga nakakaroon sa Sitio Kalugtugan, Barangay Septimia, Malabuyog, Cebu City. Panalangin yung tagbuha siya sa iyong mga panginanggan. Doon na sa iyong mga tingog, mga plano uban sa iyong mga alagan. Nga doon na sila pagkahimon nga kurusada sa mga nga dapit sa barangay sa Sitio Kalugtugan, Barangay Septimia, Malabuyog, Cebu City. Bisan pa man o Diyos sa among General Station Manager Reverend King Brian Macasaon. Ikaw usap o Diyos pagkapanalangin sa iyong kinabuhi. Uban sa mga DJ sa Sign FM. Bisan pa man o Diyos ay imong mga alagad siya mga kaubanan ng mga pastor. Lapaw sa tanan sa among presidente. Ikaw o Diyos magagi gikan sa mga senador,
mga congressman, mga gobernador, mga mayor sa nagkalaing-laing city o Diyos o mga kalungsuran. Bisan pa man sa tanan ng mga kabaranggayan sa nagkalaing-laing dapit sa suok sa dapit sa Pilipinas, Lord. Mga barangay captain, mga konsyalis, doon na sila'y kaakuhan, doon na sila'y makiksaan gatos katilingban. Biyahe o Diyos ang ilang kinabuhi, kamatagusa kanamo, may natlukon, nga nakanimo nga doon na kami katugdanan, bisan pa man sa imong mga alagad, mga pastor, mga pastor. Salamat o Diyos ng among kinabuhi, adunay panaghiyaw sa adunay unity sa pagkahadlok na kanimo. Tungod kay dunay insaktong panahon na matag usa kanamo adunay gitagana pagsilot ug paghukom labaw sa tanan kadaugan kasiguruhan na alanggod diya sa imong mga pulo mga mensahe nga kami magkinabuhi ni Lord Jesus sa matag sa among kinabuhi. Salamat o Dios ninitak na ug dapit sa kabuntagon. Na kanunay ka nag-amping kanamo, kanunay ka nag-proteksyon kanamo, kanunay ka nag-supply sa matag adlaw sa among kinabuhi. Labaw sa tanan karon nga mamagtutudlo aduna na ko'y pagbalik sa ilahang obligasyon dinis kabukiran o dito man sa syudad mo. Panalangin ang imong mga katawhan labaw sa tanan niyadtong adunay katungdanan sa mga kasimbahanan. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo kanamo, dili matugan sa pulong sa buhat nga padayon kang nagatiman, Lord Jesus. Hitagdam dapit sa pumuntagon ginugyatag ka na mo dungog himaya nga nalagid ka ni mong tanan. Pinagilamang sa imong buktukan ang personal na mong mga luluwas ang tanan magaynon. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo may soon. Pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Tingali mga alas 6 mga kaisunan, going to 7 o'clock. Ako'y mo take over sa atong DJing alang sa mga greetings o mga pangumusta. Okay, balik eskwela. Siya may presidente karon mga kaisunan sa eskwelahan. Wala nga doble ning among obligasyon karon. Ang mahag anak na yung mga kaisunan doon ay kakuhan. Hindi man tamo'y kapilit na to. Ito ko'y lamang tas mga ginikanan. Yatong panikamutan, ito sa itong mahimo. Kung nilisap na ako hingalitan, ang kayuhan, nagkipugas akong mga ginikanan sa mga eskwela. Ang akong papakanian to, muna sinugdanan anong napundar ang eskwelahan niya sa Patricio Memorial High School. Second year high school pa ko maigsoon dito sa National High School Bay City, Negros Oriental. Wala pa'y high school diri sa Barangay Santo Niño. Wala pa'y high school diya sa Paleo igsoon. Wala pa'y mga senior high school. Mao nga akong giingnan ang TIC kahapong adlaw. Dilisab na ko ikalimtan ang maayong pagtulunan sa akong amahan, sa akong mga ginikanan labaw sa tanan ni mga dapit. Kunoon sa may ilang kinaya, kunoon sa may ilahang ipugas sa katilingban, ang ayan usab na kong sundo, isip alagad usab sa Diyos. Dili ko katalikod sa kakuhan labaw sa kayuhan sa katilingban. Ikaw o ako, alagad ka sa Ginoo, doon na kay katungod sa pag-ayuda sa mga katawhan. Dili na siya rason egsoon na dili ta mag-apil-apil sa kalahukan sa katilingban. Kay ikaw o ako mismo alagad sa Ginoo, doon na kay obligasyon. Nasakit palandong ang mga kaigsunan, ilabi na sa kalibutan karon. Kamoy naghari ang dili katarong, kundi ang naghari ang dili mayo o dili
makiangayon. Kung maghinaot ko, Ikson, sa giabot ang gitakdak na panahon, pili ayaw ha, ibutan sa kasing-kasing una-una, nang kinahanglan angayan o takos, ano na itulawan ng kasing-kasing. Ibutan sa inyong una-una kasing-kasing, Ikson. Mao nga ato karon nga topic, punishment. Kung ato katima, what will you do on the day of punishment? Unsa may imong buhaton sa panahon nga ikaw hukman? Napapakay ikarason? Kung diha sa husgado, pwede ra kang mamakak. Kay otro po, doon ay mga atorning mga bakakon. Mas mudaog pa sa katilingban na pinagkwartahan. Mahinungdan hangtod karon, daghang kay mga tao wa kay hustisya. Apan hinumdumi ang hustisya sa Dios. Degod ka kaalingkawas. Hinumdumi si Cain, ikaw o ako pila ka henerasyon, wala pa si Abraham. Natong ilang kaamahan sa tanang amahan, gikan sa ngalan nga Abram. Ang imong ngalan karon nga yanok sa katilingban, hinumdumi na. Kung adunay katingalahan buhaton ang Dios sa imong kinabuhi, di na ka mahimong ordinary nga ngalan. Kung dili doon na gunay kausaban, kung ituboy ka sa Ginoong nga labing gamanan. Mao nga si Cain, nagning reklamo siya. Ning ingon siya siyang kinabuhi, "Bug atra kaayo ang imuhang silot kanako." Apan sa diha nga iyang ipatay ang iyang igsoon nga mo si Cain, si Abel. Wa sa kahuna-una, kundo na ba'y silot nga mas pukat pa siyang gibuhat. Mao nga mga Kristohanon pagpakabana ato ni paminawan, Ikson. Anawa tadalala mga bata naglatagawalay nag-atima sa ilang pagkato sabay ng matuto ukon sa ilang tatag sa katilingban. Mga tao na ulipon sa salangan ang daos sa taong maon, sa ilang managway tanawon na walang malipayon, apang sulod sa lugna masulod. Kristohanon pagpapakabanan at agiyong pili ang iyong nadumugong ganita diliban. Naghinahanglan magsinap ang Isus nga manluluwas ta. Sulti na isang yaw na matang bitin sa orasan, may tao sa kinabuhi na karsan. Asa sila paingon, aduna ba'y kasiguruhan, rumaling hinabuhi sa kalibutan. Kristohanon pagpapakabanan at ang iyong
piling ang imong nadungog nanita dili ba nadinahanglan man sila kang Isus naman luluwas na sulti na sulti na sulti na isang yaw na ihang sila silutan na tungod sa pagmalayon sa pagkakasalan kunyari ay ang hinungdan wala sila masugilan ato bangang sa Diyos din sa may malinlan Kristohano magpapabana at ang iyong piling ang imong nadungog nanita dili ba nakinahanglan man sila kang Isus naman luluwas na Kristohano magpapabana at ang iyong piling ang imong nadungog nanita dili ba nakinahanglan man sila kang Isus naman luluwas na sulti na sulti na sulti na isang yaw na sulti na. Kaya salamat sa Ginoo Mayagson, sulti na. Nganong gisilutan ang tao o unsay rason tungod kay gitawag walay pagpakabana. Kristohanon, alagad si Ginoo, pastor-pastora. Doon na kay dakong obligasyon, dili lamang sa sulod sa simbahan, dili lamang sa imong kaaguhan ni ikaw nagdala o nagwali sulod sa sinagoga. Doon na kay kaaguhan ibin sa katiligban pagwali sa kamaturan aron bisan ang kabataan imong mapaabot o mapahinumduman aron mahimo silang dunay mayong batasan. Manghinaot ko ang obligasyon sa alagad sa Ginoo dili lamang sulod sa simbahan kundi mahimo sa tibok kalibutan kay ikaw ug ako ipadala sa Ginoo. Atong hinumduman ang atong amin sa karon nganong ning reklamo si Cain nganing ingon sa Dios Ginoo bukat ra kayo ang silot nimo kay mo gipahamtang kanako apan wa siya kay balo nga iyang gibuhat kinabuhi ang katumbang tungod kay mismo ang iyang tikson iya magipatay niya itong mga panahon. Di ba? Kinabuhi o unsay dito nganay nganong iyang magipatay ang iyang igsuon nga mao si Abel niya aning mga panahon. Ang bukat nga rason nasuko siya sa iyang igsuon nganong nasuko pa siya kay nasina sa iyang igsuon. Ikaw o ako kung moabot gani sa imong kasing-kasing una-unag sa labutan ang pulo nga kasina mainggit gani ka sa mga butang sa imong isig katao maunay mudud-dud nimo sa pagkaalautan
ug sa walay insaktong panghuna-una nga moabot nimo mga pinanggap. Ayaw kaibog sa mga butang sa imong isig katawo. Ayaw kaibog sa asawa sa imong silingan sa imong isig katawo. Hinumdumi maunay bugat nga sala at tubangan sa Dios. Si Cain ug si Abel ang lintunganay sa mga paghitabo ang sinugdanan kining kasina. Ug masina gani kas imong silingan, masina gani kas imong igsuon, masina gani kas imong mga ginikanan, masina gani kas imong mga anak, masina bika sa ubang katawhan nganong gidato man ni sila. Hinumdumi matag usa ikaw ug ako doon na kay gibuhat para sa Ginoo, sigurado ikaw palanginan sa Ginoo. Ayaw ibasi ang imong kinabuhi sa uban, kay ang uban mga tao kagidato wa kakahibalo kung doon na ba sila'y gibuhat para sa Ginoo. Ato ning basahon nganong nahimuot ang Dios kang Abel nga igsuon ni Cain ining mga bahina. Sa diha nagpakasala si Eva ug si Adan ug nisupak sila sa balaod sa Dios ni atong mga panahona. Gihinginlan gyud sila sa tanaman sa Eden. Ikaw ug ako kung doon na kay sala at tubangan sa Ginoo, hinginlan gyud ka. Bisag dili ka layhan nga mobiya sa imong posisyon apan hinumdumi kung nakasala ka, hinay-hinay na lang magawas. Si Eva o si Adan nakasala, wa na sila nagpaabot nga giingkong-ingnon sila sa Dios. Adan, Eva, pahawa na mo dire kay mismo wa mo nagtuman sa sugot nako ninyo. Sila na nangitag pamaagi. At sa diha nga nakasala na sila, nakakita na sila nga di ay sila mga hukok niya itong mga panahon na mao nga naulaw sila. Amen ba? Manginaot ko sa tanan nga naminaw karon sa FM radio, labaw sa tanan diha sa Kangkwi, dapit diha sa Kabanbanan, Pastor Rinaldo Kabanag, ug nasayon ko dili lamang diha nga area, Tibuok, Bayawan City nga maabot sa ato nga programa, Tibuok, Tanay City nga maabot sa atong programa, Tibuok, Bai City nga maabot nini atong programa. Manghinaot ko kanunay ninyo patalingogan ang pulong sa Ginoo. Dili ni akong pulong kung dili amok ning gipaabot sa inyong kasatag sa mga panimalay aron mo masayon sa lintunganay upok at nga rason nganong gisilutan man si Cain mismo siya nigreklamo sa silot-ikan sa Ginoo. Akong sugod sa pagbasa iso ang nakanindot manggod sa kinabuhi nilang Adan o ni Eva nga sa diha nga nanganak si Eva o batang lalaki nga panganay nga mao si Cain. Niingon siya, iyang ipasalamatan ang Diyos. Usahay ang tao dili na magkapasalamat, labi nagpakwartahan na, labi na doon na na'y propesyon, doon na na'y kaptagan. Wow, malimot man. Hinumdumi mga ekson, kinsay na bulahan ining duha o kinsay na himutan. Maghisgot magani ni o gitawag labing maayong buta nga gihalad sa Dios. Ikaw ug ako kung makatugkad ka kung layhan ka panalanginan sa Ginoo, buhata ang ibuhat sama kang Abel. Kaysa diha nga iyang ibuhat mismo ang iyang igsuon ay nasinaman. Dili pagyud paigo iya pagyud ipatay. Kay nagtuo man siya kung iyang patyon si Abel, dili siya mabalaan sa Dios. Walay nalilong sa Dios. Bisan mo ingon pa ang katilingban, walay aso nga nakongkong. Hinumdumi tinuod na bisan dili pa na nimo ibasig aso. Ang Dios wala nagpasi-pasi
Kay bisan sa imong kasing-kasing una-una, nahibal-an ang kandaan kung doon na ba kay daotang binuhatan sa imong kinabuhi. Nagplano ka lamang daan, tanawa, si Herodes nga doon ay plano sa pagpatay ni Ginoong Hesus nga atong panahon na maupagamay pang bata si Herodes. Si Hesus, mga kaigsunan. Ning ingon, ang maong anghel, Jose, ayaw mo kaagad diha. Ayaw mo balik sa inyong gigikanan, ladto mo dito. Kay si Herodes naglungot-lungot pagpatay sa mga bata, labi na sa bata nga mao si Jesus. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Emily. Mayong gabi diha sa PSA. Awagon ako katugtong kay wala man ko kabasa sa imong address. Ang tuwa di ay si Maria sa Fuente. Ako pa nang balikan ron sa Eskwela Brigada. Inaabot ako dito sa mismo sa barangay hall sa Palanas. Wala man sa ang barangay captain. Ito aman Vista Bay sa Tanay siling abot. Busy gid sila kan. Muna nga human sa obligasyon nato dinhi sa Buglo, mobalik gid ko. Kaya dili pwede nga dili ta mangitag lakang og reaksyon sa atong kababayan nga ngayon atong isang kamaglakang atong mabuhat para sa atong isikatan. Balik ta sa ato nga basahon. Unsa man ay hinungdan pastor nganong gisilutan man si Cain ug bukat nga silot nga dili niya kaya. Ang rason kasina. Masina gani ka sa imong isikataw, mamutang-butang gani ka. Mamutang-butang na yung pagdaot. Mao nga hinumdumi ninyo, Katilingban, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ang kusog ra pa kay manaot, maura pa punay, dili maayong binuhatan. Ang kusog kayong manudahon, otro sabnang naguna-una, o pagbuhat, dili maayo at abangan sa Diyos. Apan katong tao na napuno sa pagdaot, just relax na na. Kay ang Diyos igsoon. Huwag nalilong siya mga mata. Ato ning basa. Si Cain o si Abel. Si Adan nakighalawas kang Eva nga iyang asawa o nanangkon si Eva o nanganak sa batang lalaki. Miingon si Eva, nakabaton akong anak tungod sa panabang sa Diyos, sa Ginoo. Wanang ikaw, si Eva o si Adan nakasala na ani, human na sila nakasala. Apan sa diha, yatagan silang anak nga mao si Cain nga kinamagulangan. Nagpasalamat gyapon si Eva, ningon siya, nakabaton akong anak tungod sa panabang sa Ginoo. It meaning to say, nagpasalamat gyapon si Eva nining tumora. Wow. Ingon diri, busa ginganlan niya og Cain ang bata. Onya nanganak siya laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero og si Cain mag-uuma. Aron mahibalaan nato ang litunganay, nganong gisilutan man si Cain niining tumora og nagreklamo siya sa Ginoo. Ginoo, bukat ra kaayo ang imong silot kanako. Wa man gani siya magreklamo yang ipatay si Abel. Tungod kay napuno sa emosyon og labaw sa tanan sa kasina sa igsoon nga mao si Abel. Pangutana, pastor, unsa may hinungdan nganong nasina man si Cain ngadto kang Abel? Tungod kay wala dawatas Ginoo ang iyang halad. Nganong wala man dawata, pastor, ang iyang halad? Kay dili man mao ang proseso para sa Ginoo. Mao nga ikaw ug ako ang imong pagkakristohanon, dili gani insakto, dili gani mao. Magsige ra kag pamantay sa ubang mga Kristohanon. Onya magpaila ka nga Kristohanon ka, batas sa kinaya, perting bubaa, sure ka. Ingon ang Biblia, Exxon. Ingon diri, si Abel magbalantay sa mga karnero
o si Cain mag-uuma. Duha ka sitwasyon sa managsuon. Si Cain mag-uuma sa topa, that is farmer. Si Abel magbalantay sa mga karniro, caretaker sa mga karniro. Sa topa, mga hayupan ang iyang gibantayan. Sa kahintang ni Abel, hindi ang litunganay sa gihisgutan sa balang kasulatan o kinsay gipanalanginan o nahimuot ang Dios sa duha ka managsuon. Ato ning basahon. Naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Klarohon nato ni. Si Cain naghisgot ang Biblia nga nagkuha siya og abot sa iyang uma. Apan wala gidiskas sa Biblia nga si Cain nagkuha og labing abot gikan sa iyang kaumahan o gihalad ngadto sa Dios. Madingi ang litunganay kay dili man faithful si Cain, tingali ang iyang gihalad ngadto sa Ginoo, mga bukbukon, mga bagtok, labi na karon kating sangki. Pag-abot sa inyong pagsangki, hinongdumi, ayaw hikalimte ang Ginoo. Mao gunay sikreto igsoon kung layhan mo panalangin sa Ginoo. Si Abel, tan-awa ra gud. Bersikulo 4. Nagkuha usab si Abel og pipila ka mga panganay sa iyang kahayupan o giihaw niya kini o gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. It meaning to say, panganay ang gihalad ni Abel ngadto sa Ginoo og labing maayo pag yung bahin. Kung layhan kag panalangin, suhira ang pamaagi ni Abel. Kay kung suhiron nimo ang pamaagi ni Cain og di ka panalanginan sa Ginoo, mapareha ra gyud kag batasan ni Cain. Masina kasi imong igsoon, masina kasi imong silingan, masina kasi imong isigataw kano man wa man kay gihimong lakang aron mahimot nimo ang Ginoo even sa paghalad. Unya mo claim ka, Lord, panalangin niko. Lord, takbo ako. Lord, proteksyon niko. Wa magani kay gihimong usan ka lakang aron mahimaya nimo ang Ginoo. Dili pwede mga eksyon nga mangayo kag panalangin nga otro po kang inot, otro po kang siro sa panalangin nga gihatag sa Ginoo. Kung layhan kag panalangin may eksonde, sunda ang pamaagi ni Abel. Bukat manggod sa tao mga eksyon, labi nagmanganak imong kalabaw, panganay. Siyempre, primerong anak, that is panganay, sama sa gibuhat ni Abel. Ayay, mo ingon man ang tao, si pastor, si pastora, anak, madato ay balaod man na sa Diyos, dili man na balaod ni pastora. Balaod man na sa Diyos, dili man na balaod ni pastor. Balaod man na sa Ginoo nga dapat nimong buhaton aron ang Ginoo mahimot nimo. Si pastor, si pastora nagtukan sa kamatuoran pamaagi sa Dios aron ikaw ug ako mahibalo niini. Nagkuha na to. Wa pa gani tay gihatag para sa Ginoo, nagpagulbol na ka. Wa pa gani kay lakang, wa pa gani ka kahatod sa simbahan, nagkwinta na ka. Ako ra bay kahago ani ay si pastor nagyaka ra ni tingali aron niya simbahan. Hinumdumi kami mga alagad sa Dios, dili mo kamisyo sa among sakripisyo. Dili mo kamisyo sa mga alagad sa Dios, sa mga pastora nga nagtinud-anay sa pagkamatarong katubangan sa Dios. Kung gihatagan mami pabor, gihatagan mami o katubagan sa among panginahanglan, wa mi pakurawi, wa mi pasagdi, tungod kay duna po may gibuhat, sikretong gibuhat para sa Dios. Dili na na pinitin ninyo ipangwinta, mga higala. Mao akong gidasi ka mata ko sa kung layhan mo panalangin, pangalagan mo sa patinud-anon, bisag asa mong simbahan, apan hinumdumi o sisaha o klaruha ang dadala sa simbahan nga inyong ipasilungan o nagkinabuhi basab na sa balang kasulatan.
Kaya kung wala maigsoon ka usik ramos panahon. Amen ba? Unsay gihimo ni Abel, nagkuha siya, nag-ihaw siya panganay sa iyang kahayupan o iyang gihalat ang labing maayo para sa Ginoo. Wow! Dinhi ang lintunganay nganong nasuya og nasina si Cain ini, iwa man dawatas Ginoo ang iyang halad, ang gidawat kang Abel man ayay. Unang kasagaran ros katalingban kanang mga suyaan, kanang kusog kayong mamasangil, maunay dili maayo, magpaasip nga maayo batas sa katubangas mga tao, pero di ay limbungan ibin kani sa katalingban. Tinuod din ang kasulatan nagsulti sa kinabuhi ni Abel o kang Cain. Ikapamuligi ba na sa tao? Dili oy. Tanawa ra gud diri. Naglagot si Cain. Ingon ang 5, apan wala siya dawata. Si Cain og ang iyang halad, busa nasuko si Cain og nagbugot. Ana abay nasuko maigsoon dili magbugot. Murag dili na gyud ni madruhi ning naong ay aning Cain. Nagbugot, nakita sa Dios. Ang Ginoo miingon kang Cain, ganong nasuko, nagmugot ka man. Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Natanawa ra guna kinsay gasulti ang Ginoo. Ning ingon ang Ginoo kang Cain, ganong nagbugot makakain. Kung maayo pa ang imong gibuhat, ganong dili gud ka panalanginan kay apan kay dili man libungan man ka, sirok man ka, inok man ka. Tanawa ra gud ang imong igsuon nga si Abel magbalantay sa mga karnero, mga kahayupan. Iya yung gihalat ang una. Sahay magod sakit magoning labi na unang sweldo. Ani mo si sweldo 100,000. Imagino na nimo 100,000 ihatag ra sa simbahan. Ihalat imong tithes. Ayay. Ihalad ang panganay sa imong abot. Unya daghan mang mga marites. Moingon man nga magsigir ang mughatag ikapulo diya si pastora mandato. Mutuo mo imong silingan nga wala gani nabuhat para sa Ginoo. Hinumdumi mga igsoon, manganghar lang yun ang mga tao. Katong mga faithful, katubang nga sa Ginoo, mandato magyun na, kupasi sa palang kasulatan, manganghar yun na, maingon na. Doon naman ko'y mga pinulungan mga igsoon, kung dili mo mga dato, diha, digon ko, mualagad sa Ginoo. Kanyang datoon, mualagad mo. Hello. Kaya datoon magyud ang mga alagad sa Dios sa ulahing mga adlaw. Dili pa karon pero gidato na manganita sa pagkamatarong. Pagserbisyo sa ulay pagpagulbol alang sa kaayuhan sa mata ko sa kinabuhi. Giingnan si Cain sa Dios. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagbukod ka man. Kung maayo pa ang imong nabuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay dautan man, ang sala nag-atang kanimo sama sa ihalas, nga mananap nga bukod mo tukob kanimo. Busa, di kinahanglan buntogon mo kini. Wala man kabuntog si Cain. Kay kung nabuntog pa to niya, di ko siya kapatay siya igsoon nga mo si Abel. Wa man siya karekaper. Nagdumot magyunhinoon siya sa mo. Iya magyong gidala iyang igsoon. Ina man niya. Brother at tas kaumahan pagabot ito gigitiklo man yun niya ang iyang igsoon. O niya si Cain miingon kang Abel. Tanaw ra ko na. Mga to kita sa uma. Sa dito na sila sa uma kaumahan. Giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsoon. Mangutana ko. Sa iyang pagpatay sa iyang igsoon. Wala ba to'y justisya? Na justisya? Ang naghatag justisya ang Dios. Mao sa kalibutan daghan kay walay justisya. Kay pwede ra man bayran ang justisya sa kalibutan. Pero hinumdumi ang justisya Ginoo. Dayon ka kapangulipas.
Ingon ang Ginoo, onya ang Ginoo nangutana kang Kain, hain man si Abel ang imong igsoon, si Kain mintubag, ambot magbalantay pagod ko sa akong igsoon. Sikat sa pagpakasala ni Hibaog ning Adan, nagsugod yun ang rason o katarungan nga dili mao sa tao. Giingnan ang Ginoo, imagino na nimo, ambot magbalantay pa ko sa akong igsoon. Pero wa mag-isa ka pangulipas na balaan, mas gisilutan mag-isa. Ningon ang Ginoo, tanawa ra gud ang Dios. Ningon siya, busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini? Dadungog ko ang dugo sa imong igsoon nga nagsampit ka nako. Tanawa ra gud na. Walay nalilong sa gibuhat ni Kain. Nadungog na bati bisan pa man ang dugo ni Abel nga naula dito sa kaumahan. Ikaw o ako, kung doon na kay kahadlok sa Ginoo, digod ka, kapanamas-tamas imong sikataw, bisag sakit nga pulong. Labaw sa tanan sa mga alagad sa Ginoo. Unang usahay, usa ka magwawali mga igsoon diya sa social media. Ang sumok magod panalundungon, mismo ang imong magkaigsunan mga kasakupan sa simbahan, dili na mospita sa pastor. May pay mga unbelievers, may pay dili mga tinunan, doon na pa'y taas na pagrespeto sa mga alagad sa Diyos. Pero sa sulod sa simbahan, wag na'y mga batasan, wag yun ay angay. May pa'y dili Kristuhanon. Amen ba? Unay subong palandungon. Laibin ang magpa-asip na Kristuhanon, lami pag ayaw mo angkon. Hinumdumi mga igsoon, kaming mga alagad sa Diyos, bisag unsang mga batikos, bisag unsang pasangil, bisag unsang pagdaot, dili na mo na ikaulaw tungod kay baunay among papel dinis kalibutan. Ang among gibarugan, ang kadaugan kasiguruhan na argyod sa Dios nagigikan. Ang among gibarugan kamaturan, ay ang kamaturan may mahatag kanatog kagawasan. Unsay giingon dire? Busa miingon ang Ginoo, nganong imo man gining gibuhat, nadungog ko ang dugo sa imong igsoon, nganong nagsampit ka kanako gikan sa yuta. 11, karon gitunglo ka, tinunglo ka na o isalikway ka sa yuta, diin ang dugo sa imong igsoon nga imong gipatay, miagas og mingtuhok. Ginginlan siya, mag-uuma matos Kain. Ingon ang Dios, pahawa diha sa imong lugar, kay nadungog ko ang dugo sa imong igsoon nga naulak pinaagi sa imong batasan nga dili mao. Ning reklamo ay ingon diri sa 12, kung mag-umaka ang yuta dili na mohatag kanimong abot, magtago-tago ka og maglantagaw nga walay pinoy-anan sa kalibutan. Pero si Kain ning reklamo, pero wa say kaluoy sa iyang igsoon nga iyang ipatay nga nahimut-an sa Ginoo. Unang kasagaran sa katilingban, kanang mga suyaan, kanang mga ingkitero, kanang mga sinahan, maunay kusog ay mamutang-butang, pero wa gani nahimo bisag gamay para sa Ginoo. Kanang kasagaran mga kwintador, kanang siro kaayo muhatag sa simbahan, labi na mag-iskot kaning ikapul og tithes, hinumdumi nag-iskot bini sa kinabuhi ni Abel nga iyang gihalad mingkuha siya panganay sa labing nindot nga abot sa iyang kahayupan ug iyang gihalad para sa Ginoo. Bugat sa taos katilingban nga ihatag ang imong unang anak kadto sa simbahan kung makadungog po ang silingan, si pastor ay mabulahan. Kung ikaw tinuod kang Kristohanon, pasagdi ang mga marites. Kung tinuod kang faithful kadto sa Ginoo, ay hinumdumi ang Salmo 18 versikulo 25, hingpit ang Dios ni adtong hingpit kaniya, matinud-anon ang Dios ni adtong matinud-anon kaniya. Sana ba ang Biblia? Kung ikaw ug ako nagtuo sa pulong sa Ginoo, buhata ug tumana ang naas sa Biblia, ayaw tumana ang mga marites sa katilingban kay sila wa say kalibutan.
Anak ra bang mga way kalibutan, labi na way kalibutan sa balaod, maura ba'y mag-una-una o hukom, ngawa po'y utro po, ngawa hibang kaagan. Kana ra bang mga tao sa katilingban nga muingon nimo, muingon nako nga butol, mas kapinat sab ng butol. Di ba sakit? Kaming mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora, bisag unsaon pamiguba, bisag unsaon pamigingong butol, apan kay dili ta butol atubangan sa Ginoo, ang Ginoo bulif up nimo, hinumdumi na. Tao ray mo ingon, tao ray mo judge, dili tag-iyas panalangin, hinumdumi ang tag-iyas panalangin, mao ang Dios. Wakal ra magbukain tao, hambog ra magbukain tao, labi nagmaayo pag sukan. Pero naanas kalisod, karakara man na. Ingon diri maigsoon, ingon si Cain ming ingon sa Ginoo, bugat ra kaayo kanako kining silota. Reklamo man di ay. Unya wa siya maglantaw sa iyang porsosong igsoon iya pagyong ipatay. Unang ikaw ug ako sa katilingban ayaw pagsalig. Labaw sa tanan dili sa imong relatives, ipatay magani. Ipatay magani ni Cain porsoso niyang igsoon. Unang ikaw ug ako ayaw pagsalig. Bisan sa katilingban, daoton ka sa imong sikatao. Kanang kusog kay mananaot bisan gani sa igsoon, pagbantay anak kay utro po ng mananaot. Daoton magani ng kaugalingong panimalay. How much more unya dili mo ingon man ang agi daot magani ng akong pamilya, kamo pa bang dili nako kadugo? Away magani nako ako ang mga kapamilya, ikaw pa unya ang dili ti kaawayon nga dili man ti kadugo. Samot ipatay magani ni Cain si Abel. Doon na ba kayo buhaton mga igsoon sa panahon sa hukom sa Diyos? Hinumdumi mga igsoon sa kinabuhi ni Lot. Kinsay nagluwas ni Lot? Nagpadala ang Diyos kong mga anghel. Giingnan silang Lot, karon dayon pahawa mo diha kay silutan na ning dapita. Kinsay gipadala sa Diyos mga anghel. Mao nang ikaw ug ako, kung faithful ka, magpadala ang Diyos o mga anghel pagluwas nimo. Isa may nagluwas ni Jesus, di ba nagpadalag mensahe ang anghel pinaagi sa damgog revelation nga to kang Jose nga amahan nga bana ni Maria. Silot mga igsoon, di padalaan silang anghel. Ingon siya sa sayong kapuntagon, gawas na mo dinhi kay paulanan na ni kasopre kining dapitag piti na ning hugawa ay. Ato ning basahon Exo Genesis Kapitulo 19 versikulo 15. Kaya nang masayod ta Exo. E kung wala ni giwalis upang magwawali, diris ato ang programa magson wa gyutay ikiyas ani. Ikaw ug ako walihan gyuta sa kamatuoran nga walay diatrasan kamatuoran ang magdalag kadaogan kanimo ug kanako ug kanatong tanan. Ingon diri mga igsoon sa bersikulo 15 tan-aw ragon. Silot na kahilikay niini kay gipadalaan sila mga anghel. Sa pagkakadlawon giapura silot sa mga anghel tan-aw ragon na. Giapura sa pagkakadlawon giapura silot sa mga anghel. Pagtiya sa syudad niingon sila, pagdali dal-a ang imong asawa o ang duha mo ka anak nga dalaga o biya kamo dinhi aron dili kamo maangin sa paglaglag sa syudad. Ayay ang asawa man. Unang kasagaran maigsuon nga ang asawa dili matinud-anon ato bangas Ginoo kay siyempre mauna man ang history sa kasulatan nga ang asawa o dili gani pareha o pagpangalagad sa bana maura guni magkarakara o di guni kaagpas sa tawag sa Ginoo sa iyang kapikas kinabuhi
Dili man nimo ayuda, dili man nimo unong. Unsa may nahitabo kanggo na mismo ang asawa niya maupay nahimo nga kontrabida sa kinabuhi niyo. Sa kinabuhi ni Lot ining mga panahon na maupay nabilin ug wala gyud nakalingkawas sa silot sa pagsunog sa Sodoma o Gomora. Nganuman nawili sa mga butang dinis kalibutan. Mga asawa, hinumdumi ninyo kakining mga butang sa kalibutan, biyaan ug talikdan lamang. Ayaw ibutang sa inyong una-una nga mahimo ninyong yakan hangtod sa katapusang gudlo sa inyong gininawa. Unang kasagaran dili na nako mi bisag dili pa imong iwali kung ikaw nagbasag kasulatan ang gamiton yun kasagaran ang imong kapikas kinabuhi. Apan tugat pinaglori kay dili po tanan nga asawa nga sama sa asawa ni Lot, sama sa asawa ni Job. Apan hinulumi sa kasaysayan sa kasulatan ang nahimong nagpakasala ug una si Iba nga mao ang nahimong kapikas kinabuhi ni Adan nitong panahon na. Igsoon, ikaw ug ako alagad sa Ginoo. Bisan unsay mahitabo, bisan unsang kaimtang og sitwasyon, kung gitawag ka, padayon sa tawag sa Ginoo. Kanunay nimong idala sa pag-ampo ang imong pamilya. Silot mga igsoon ining mga paagiha. Nakalingkawas sila sa silot sa pagpaulan sa asupre sa maong nga nason sa Sodoma o Gomora. Apan ang nabilin intawon hangtod karon history sa kinabuhi sa pamilya ni Lot, asawa na imong haligi sa asin. Mao nga mga kaigsuonan dinhi sa unang Samuel kapitulo 31 bersikulo 10 ngadto sa 14 ang Ginoo mingsulti kang Samuel. Kinsay gisultihan si Samuel, pangutana unsa man ang pulong sa Ginoo ngadto kang Samuel. Ato ning basahon unang Samuel kapitulo 31 bersikulo 10. Mao nga ikaw ug ako kung dili ka tinawag sa Ginoo, ang uban nga wala tawaga matingala man na. Moingon man na nga tanaw ra gud si Mrs. Unya si Mrs. na itong mga panahon na emosyon man siya. Si Mrs. nga gisugo sa Dios pag-adto sa yutang saat apel po si Mrs. kaya na emosyon man siya. Bisan gani ang 10 commandments iyang gibungkag, kaya nakita man niya pagbalik niya ayahay naghimo na magbaka, naghihang nabili, nagsimba na maninoon og larawan. Na emosyon man siya. Unang ikaw ug ako nga nagdala kag simbahan, maapil po kag emosyon, pareha kag buot. Kung dauton kas imong silingan, dauton kas mga katawhan, dauton kas katilingban, ayaw mong balos o pangnaot. E kung mo balos ka, pareha na mong buot, pareha na mong mananaot, kaangay na lamang. Muna'y tinuot. Kung dauton ka, pasabi, ilang ng kalipay. Kung sa gingon diha, ihapos Ginoo, maabot ramata na ron. Ingon din may eksyon sa unang Samuel kapitulo 31. Ito ni basa 31 sakto pa ni mga eksyon. Unang Samuel kapitulo 31 bersikulo 10 ngadto sa 14. Diri mga eksyon ngadto sa 14. Tres, areta sa tres may eksyon kay murag na misplace ta mga eksyon. Ingon diri mga eksyon, mipakita ang Ginoo kang Samuel. Kapitulo 3 di ay mga eksyon sa unang Samuel kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 15.
Ingon diri may Exodus ngadto sa 14. Mipakita ang Ginoo kang Samuel. Unsa may rason og tumo nganong nagpakita man ang Dios ngadto kang Samuel. Ingon diri, onya mingtungha og mintindog ang Ginoo nga nagtawag sama sa unang mga higayon. Samuel, Samuel. Wow. Unang dunay mga anak ron nga dunay Samuel. Naanas Biblia kwa unang mga ginikanan nga swito og Biblia, nakahibalo og Biblia, naas Biblia ang mga ngalan sa ilang mga anak. Pero sa akong ngalan wala sa Biblia. Pero ang naghimo nini pastor kaniadto sa 4 Square nakaroon ikuha nas Ginoo. Grabe ka lisod nga spelling. Mo apply kog trabaho, mo adto ko mulukat kog mga dokumento. Moingon gyud nga sa man ang imuha ngalan sir. Gatalag sa wa man gyud ko kadungog ini ngalana dili makasagaran. Plus spelling. Unang dunay bisan pa man sa akong trabahoan mo gyud nga unsa may imuha bing IDB kay murag dili man ni maog yun. Kay kun ang akong spelling maingon man sapray, sapre, silent S, silent H. Di ko ba perfect based sa akong mga dokumento. Lukat kong NBI kung wala ko'y copy. Pakita mo na nga. Ako pong ipasalamatan ang Ginoo. Matod pa na may suon sa alagad sa Dios na si Pastor Campos kami ato, pastor sa 4 Square, ikuha ng mas Ginoo. Maunay ihatag ng ngalan sa imong anak. O ginundumi nanay pinasahi. Kung wala yun na ikalimtis Ginoo, labaw sa tanan sa iyong pagkamay. Ikaw kung ako nunay pagkigsaan, hinumdumi ang mga maayong butang ay mo paangkol. Ayaw hinumdumi ang mga butang na dili maayo nga moabot kanimo. Kay maunay munudnod sa kalautan sa imong kinabuhi. Maunay mo ganod nimo nga ikaw dili na ka maibot kada adlaw. Matupan sa diri may son onya ming tungha ug ming tindog ang Ginoo sa pagtawag ngadto kang Samuel. Nagtawag sama sa unang higayon, Samuel, Samuel. O si Samuel mitubag, sulti o Ginoo kay ang imong alagad mamati kanimo. Mao magunay lison kung dili ka mamati ay ang mong ipamatian ang uban na wala himpagkaagan. Di maapil sab ka. Maminaw man kas mga maritison o sagot-sot man sab ka, di maapil po kang batasan nila. Kanya perti na yung pagkasayo pa, tinumutumor ang sugilanon. Ayaw pagtuo o tinumutumong sugilanon. E dili man ikaw ay nakaakto. Kung nakasala siya, apel sab ka. Kung namakagna, di na makagsab ka. Mabalan maguna. Munang gikinahanglan o kaalam kahit palugikan sa Ginoo ang pag-identify kung ang usa ka tawo na makagba na og dili. Ingon dire mga Exon 11, onya miingon ang Ginoo kang Samuel, hapit na nako buhaton sa Israel ang usa ka butang nga makapakugang sa mga makadungog niini. Sa maong adlaw buhaton ko bato kang Eli ang tanan nga gisulti ko mahitungod sa iyang banay gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. O gisultian ko siya nga hapit ko na silutan tanawar ko na gi-remind ipahinumduman sa Dios pinaagi kang Samuel na si Eli silutan sa Dios tanawar ko dire. Og silutan ko na siya nga hapit ko na silutan ang ihang banay tungod kay nanamas-tamas man sa Dios ang iyang mga anak ug wala sila magpugong kanila. Wala man ka dispanta si Eli ani ang iyang mga anak mga balasupas man na apil gud ani si Eli. Ingon diri, busa nanumpa ako batok sa panimalay ni Eli nga ang ilang salak dili gayon mapasaylo pinaagi sa halat o gasa hangtod sa kahangturan. Ano na yung mensahe si Pastora Emijin? Amin.
Ningingon ang Dios kang Samuel, dili na madalag halad-halad ng salaan nila. Kaya kani atong megson kung makasala, ihawan ra magbaka, ihawan ra magpanganay. Pero karon megson sa katapos sa panahon, dili na madalag kwarta ang hukom sa Dios. Tingali ang hukom sa tao, madala pa na kwarta, labi na materialistic. Igsoon, kuha agos inyong una-una ng mga una-una nga nag-agpaspos mga butang, kanang gitawag kong materialistic. Mahimo yung kang batas, walay batasan, even sa imong katilingban. Inag-agpas man ka nga ikaw rin makaangkon kong mga butang, kanang uban dili. Unang dunay mensahe mga igsoon, ingon siya, usahay magud kining tao garbo kayo. Labi na dunay kwarta, layhan ko na siya magpaila. Iya sa katilingban nga kwartahan siya, usa ka alagad sa Dios na nagwali. Gikan sa laing nasod, for example, ato nang i-refer sa nanag-abroad, siyempre nakukswelo sa laing nasod. O niya de sa syudad, kung magtukod siya balay nga nindot, daghan mang kompetensya, dili man siya madayag, dili man siya mailhan nga kwartahan. Nagbalano siya na magtukod sa nindot nga balay dito sa ilang barangay o sa iyang kabukiran, aron ang mga tao muhangan yun, ayay pagkanindot as balay ay. O niya, sa diha nga nahuman ang iyang balay na nindot kaayo, gikan sa silaing nason, namatay man siya. Imbis nag-celebrate, imbis biblisingan ang balay ng iyang gigama, o niya kay siya may namatay, di naglamay. Siya mo'y gilamayan. Kumusta man ang iyang gigama nga balay sa iyang paghago? Nagapahimulos ba siya? Wow! Sa imong pagkadato, pagkaadunahan, kung imo nang isilirok, ipin sa katilingban, biyaan na nimo, bisag o sa kadako, digon na makauban nimo sa lubnganan. Ang imong makauban, ang maayong relasyon sa katilingban, ang maayong binuhatan, ang maayong pagtartar sa imong isigataw, dili o dili yun na nimo hikalimtan. O nga sa akong kinabuhi, mga maayong butang mo'y akong dili kalimtan. Apan ang dili maayong mga butang, mga daotang, mga pulong talikdan ako na igsoon, ganuman ang Dios dili siya malipay sa tao nga kanunay nagpasikar mo sa iyang kinabuhi. Mao nga si Eli, ingon ang Dios ngadto kang Samuel na alagad sa Ginoo. Samuel, Samuel, silutan yun ako na si Eli, kayang mga kabanay walay angay ibig si Eli, ewa siya kabuyag sa iyang mga anak. Mao nga kaming mga alagad sa Ginoo, sama mi nga inyong mga amahan, sama mi nga inyong inahan, kay kami gitawag, ikaw ug ako gitawag sa Ginoo katong adunay obligasyon mga alagad sa Dios. Ayaw mo kahadlok, ayaw mo kaluya, ay dunay Ginoo mo kauban kaninyo. Mao nga akong amigo, ingon siya, Pastor, maunay akong prinsipyo maruganan, dili ko mahadlok, muwalis kamaturan, kay ang kamaturan muhatag yung nagkagawasan. Munay prinsipyo o alagad sa Ginoo, dili kay mag-uyon-uyon. Kung doon na kay katungdanan, uyon-uyonan na nimo, kanang imuhang sumusunod, kanang imong ipialan, wa kay leadership, wa kay baruganan nga gipili kas katawhan. Diha tagibutang ka sa simbahan, bisan asa nga aspeto sa trabaho sa tibok kalibutan, kung gihimo kang leader, magpadominar ka sa ubos na posisyon, wa kay gitawag og leadership. Ingon ang Salmo mga igsoon, kapitulo 69, versikulo 27 ngadto sa 36. Ang mga pag-ampo ni David. Si David, base sa Biblia, usa ka tawo may nagbuon, usa ka tawo may nadlukon sa Ginoo, usa ka tawo dunay gibuk-aton
sa pagtahod sa Dios. Sikat pa sa iyang mga ginikanan, nahimo siyang paggiitan nga army sa panahon sa mga Palestihanon, bangga kang Goliath. Hangtod nahimo siyang hari nga inila nga hari og ning sunod niya nga mao si King Solomon nga nahimo usab nga manggialamon sa tibuok kalibutan sa ilang panahon. Wala mo siya nangayo kadunahan, nangayo mo siya kaalam kay balo. Kay ikaw kung ako kung adunahan ka, wa kay kaalam pagamit niya na, di na kaaptag pila ka tuig mawagtang na. Kay bisag asar man ka magwalas-waldas, wa man ka magsalig nga hinay-hinay ragot-ot ang imong kabtangan. Maniot to kag Jollibee, manihapon kag nilasal, balik sa asan tong mga nindot nga mga pagkaon niya, ang sudan tag 200 ang hiwa. Kuman jud ka. Sugal dire, sugal dito, inom dire, inom dito, pag uli, pag gubot sab. Iwa na may kwarta, naapil pag pamilya, naapil pag mga anak, nasumbagan pag asawa, nabunol pag mga anak. Way angay. Ang kasulatan naglikon ka nato. Nagdasig ka nato. Ayaw ha paggamit ang imong kinabuhi karon kay dautan kining mga panahon na. Hindi gani kakahit mo paggamit sa gininhawa karon, dili na nimo ampingan labaw sa tanan, dili na mo na ipagpangalaga sa Ginoo. Ayaw pagmahay, dili gyud mo ang ayang makamahay sa mga alagad sa Ginoo. Di atong nagtuman o nagwali sa kamatuoran. Tanaw ra gud Salmo sa isintay sayo pa mga iso sa isintay inoy bersikulo 27 ngadto sa 36. May nang masayo ta, ako o ikaw, kami nga nagwalis kamatuoran, naigo na may daan sa balang kasulatan. Di ayo na may masi-masi. Mao nga kung dili na mo ni ikanabuhi, wak may angay nga muwali. Mahadlok man mi. Kay sige mami kaigo, di ta kaabtag us katuig diri ay. Dili ta kaabtag pila katuig sa pagsakripisyo, pagdalas mga tawo. Siyempre, lain-lain di batasan sa sulod sa simbahan. Naabay mga tao nga magpa-as-if lamang na Kristohanon. Pero inigawa sa simbahan, perte na yung pagka-bulayaguna. Mga marites na yung dagko. Bisag asa ka, dili na maguna ikaligayan. Gawas sa mga taong sincero nga mga lagad sa Ginoo. Hinumdumi, maunay panalanginan sa Ginoo. O ayaw ninyong i-refer o itandig nga nung ipanalanginan sila kay na sila gibuhat nga sikrito para sa Ginoo. Ayaw ipangwinta nga moingon ka, ulahira man na sila, ako pila na ko katuig, wala man ko kaangkon laging mga buta, nangutan ako na ba kay gibuhat? Hello, dapat ay gihimo aron mahimaya nimo ang Ginoo sama sa gibuhat ni Abi. Ingon din mga ekson, wala tay rason nga mo claim sa panalangin sa Ginoo nga wa ganita muhatag og panahon para sa Ginoo. Labaw sa tanan sa paghatag, kwintador pa kayong tao, pagani kahatag nagkwinta na, namuy-puy na. Ang gipuy-puyan mga alagad sa Ginoo. Ikwintahan, madato si pastora na, daghan na pa ng mga membro. Ya muhatag kada bulan, kada si Domingo, ayay, burot ang tiyan ani ay. Pagani kagihatag sa piso, kung sa padya, kwintador pa kay ganda ko. Isa may mo panalangin ni mong Ginoo. Ingon din mga ekson sa 27 ngadto sa 36. No. Ingon din mga ekson mga pag-ampo ni David. Kapitulo 69 bersikulo 27 ngadto sa 36. Ingon siya diri. Pahamtangi sila dugang silot o ayaw gayud sila pasayloa. Kinsay kampo ani si David. Kaya dili na may kaya. Kunya ang mga pag-ampo ni David, dungkol na bagyos Ginoo ay. Ingon si David, pahamtangi sila dugang nga silot, o ayaw na gayon sila pasayloa. Palaa ang ilahan mga ngalan sa libro sa mga kinabuhi. Ayaw sila ilista uban sa mga matarong. Nagkiksulti si David kang sa Dios niining mga panahon na 29.
apan ako nasakitan ug nagantos busa, bayawa ug luwas sa ako, O Dios. Layo ko sa pagkitapang. Ingon si David, luwas ako, Ginoo, kay murag kapoy naman eh. Nagampo si David ini mga tunguran ining higayonan. Ingon dire, unsay ang sekreto? Daigon ko ang Dios pinaagi sa awit, ug isangyaw ko ang iyang pagkagamhanan pinaagi sa mga pagpasalamat. Wow! Ang gihimo ni David, iyang gisangyaw o gipasalamatan niya ang Dios. Ang problema magol sa tao, nindot ra kayo ang Ismael kung panalanginan. Apan kung dili gani, aslumpas, bahal ang hitsura, bagulbulan pa si pastor, si pastora, nganong wala man ko panalangini, pastor, nganong wala man ko proteksyonin ni akong panguma. Mangutan ako na ba kay gibuhat? Basig ang imong gibuhat, gikulangan ra ang Dios. Basig na po kay sekretong gibuhat, nga dili mao ato bangas Ginoo. Hello. Tanawa na kung si Abel o si Cain. Nakaikiyas ba si Cain sa silot sa Dios? Wow! Samantalang si Abel, faithful siya. Kung faithful ka, hinumdumin may, so faithful po ang Dios. Ingon dire sa 31, mas makapahimuot kini sa Ginoo kaysa halan nga baka o usa katibuok nga turong baka. Ang pagdaig ang pagpasalamat mas labaw pagani kung muhalat kag mga baka ug unsa diha. Ang pagdaig mas more di ay ano man hinumdumi ang Dios dato siya ang tag-iya sa tanang mga butang, mga hayupan, kwarta ug unsa pa. Wala siya naginhanglan o kaptangan. Kay dato ba siya? Muna'y atong ipasigarmos Ginoo. Ayay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Florentino Escape from Davao City Government. Sige ko ni siya gago everyday. Sa matagkaroon og unya, iya ko ning gihaguan aron makapaambit ngadto sa katilingban. Pero wa pa man kon ma-recover, ma-retrieve ang akong account manimation sa ako nga anak. Muna nga lutay magkaisa friend 200 ramang ka buok maglisod mga igsuon ko pagpunta sa uban munang wala gyud ang uban makabantay nga kanunay lang ta nagpaambit sa mensahe Ginoo sa social media. Siyempre may igsuon ang akong diya sa account doon na 5,000 kapin ka mga follower. Una nga papamagin ko kagayon mga igsoon tungod kay naguba man ang cellphone. Ginoo lagi ako tugyanan dili sa insaktong panahon. Ingon diri sa 38:3, patalinghugan sa Ginoo ang mga kabos ug dili kayo niya hikalimtan ang iyang katawhan nga nabilanggo. 4, langit ug yuta, kadagatan, tanang mananap nga naa niini, daygan ninyo ang Dios. Luwason niya ang Jerusalem ug tukoro niya pag-usap ang kalungsuran sa Hoda. Mupuyo dito ang iyang katawhan ug manag-iya sa maong yuta. Ang mga kaliwat sa iyang mga alagad maoy manunod niini ug ang nahigugma kaniya mupuyo dito. Wow! Kung ikaw amahan nagsunod kas kamatuoran, ang makabenepisyo ang sumusunod nini. Tanawa ko sa kinabuhi ni David. Diba ang nasunod niya nga mao si King Solomon, mas grabe pa kama makiadmanon kay King David. Apan sa diha sa iya pagkaalam na mas grabing kaalam, wala man to maayo resulta si King Solomon kaysa iyang amahan. Kay si David maigsoon may nadlukon man sa pagbuhat og sayo atubangan sa Ginoo. Samantalang si King Solomon pagkadaghanag babayi, pagkadaghanag asawa, 700 kaping, 300 ang pinakaslan. Bila magkabok puyo-puyo, unsaon na nagway ito niya. O sa diha nga ang mga reyna
ming konsulta ni Solomon ni atong tungura mahimo magyud niyang asawa unang grabe kadato si King Solomon ni atong tungura. Apan sa katapusan migbalik siya sa pinakayanong tao sa katilingban. Mao nga ikaw o ako, even si Nabucodonosor nang hinambog yatong mga panahon na nga siya hari pa, siya gisilutan sa Dios o mingtipon siya sa mga kanding, mingsabsab siya bisan ang iyang lawas gitukdan ang mga balhibo mga igsoon. Ayaw pangarastiha ang pagkagamhanan o pagkamaayos Ginoo. Hinumdumi ayaw hikalimti ang mga mensahe sa Dios na may nagtukan sa kamatuoran nga ikaw ug ako muato banggiyod sa hukmanan. Mao nga niingon ang panultihon kapitulo 21 bersikulo 11 ngadto 24 mga silot sa mga mabugal-bugalon. Unang ayaw mong bugal-bugal. Ingon deres panultihon ito ni pasahon me. Pero masayo ta labi na ning sa iyong kabuntagon. Wala kong ipasalamatan ng makatauhan niya sa kapoy matod pa sa itong igsoon niya. Silayan may maminaw pastor kaya walay relihiyon nga gidala wago ko relihiyon dire kay hinumdumi may igsoon dili na modala sa imong kaluwasan ang relihiyon. Ang modala nimo may relasyon sa imong isikataw, may relasyon sa ngadtos ato ba nga sa Ginoo pagtuman sa kamatuoran ini. Makunsa man ay relihiyon yung pati kay kagbatasan wa kay angay may igsoon even sa katilingban. Ingon diri ang 21 bersikulo 11 ngadto sa 24. Ingon diri sa dihang silutan ang taong bugal-bugalon tanawar ako na kunang ayaw mo pagkumpiyansa mabugal-bugal mo kami mga alagad sa Ginoo di gyud may madutlag bugal-bugal di isa may madutlag daot dili isa may madutlag butang-butang baga nami kay nawong kubala na ninyo mong nawong bisag latan pamis katilingban ug daot di ni madalag daot kinaay Ginoo justisya siya. Ayaw mo anak pasakan igsoon. Ingon dire sa 21 sa panultihon sa dihang silutan ang taong bugal-bugalon makakuha og pagtulunan bisan gani ang mga hungog ang mga taong malamon magkat-on gikan sa gitudlo kanila. Ang Dios nga maoy matarong nasayod sa mga nanghitabo sulod sa balay sa mga mataong dautan og siya maoy maglaglag kanila. Tanawara na even ang mga taong dautan sulod sa panimalay na balaan sa Ginoo. Unang mga dautan nga mga sikat sa katilingban bisan asa bisan sa sulod sa simba sa ilang panimalay na balaan sa Dios ang ilang mga binuhatan. 13 kung dili mo tagdon ang mga pangalyupo sa mga kabos dili usab pamation ang imuhang pakitabang. Hello mga adunahan, kung doon na gani mangayo ninyo pakitabang tamangay po sila. Dili kay moingon lamang ka nga taon looya pero nakaikatabang wala gani kay gitunol bisan na lamang usa ka sako or usa ka lugas nga umay imong gitunol sa imong isika tawo na nagkinahanglan ini. Mayro matang usaat ayaw sa ari ang katilingban o ayaw sa ari usab labaw sa tanan ang Dios kay dili siya mauwat dili siya masalipdan bisag usa kabuhok sa imong ulo na ihapnas Ginoo. Ingon diri 14 ang gasa nga gihatag diha sa sekreto makapapuy-puy sa dakong kasuko. Wow, grabe sa 15 kung tumanon ang hustisya magmalipayon ang mga maayong tao apan mga maminghoy ang mga dautan na aguday hustisya
ug sa diha nga adunay justisya gikan sa Ginoo, ang mga alagad sa Ginoo maglukso-lukso sa kadaugan gikan sa Ginoo. Apan ang dili mga maayong tawo, apan ang maminghoy ang mga dautan, maminghoy magyuna. Ayaw daw man ninyo na magpabilin mo na kanunay mong makapabor sa tibok ninyong kinabuhi. Isaias ningon diri, what will you do on the day of punishment? Mao ni atong atima dinhi sa Isaias kapitulo 10 bersikulo 3 ngadto sa 4. Ang atong oras alas 4 mapaman mangison sa iyo pa. Unsay giingon diri? Second to the last nga mga mensahe or bersikulo. What will you do on the day of punishment? Unsa may imong buhaton sa panahon sa paghukom sa Dios? Kanya mo balik ta dito adto ta sa mga Roma kapitulo 12 bersikulo 19 sa katapusan nga bersikulo nga atong gipaanglit ining sa imong kapuntahan. Ingon ang Isaias, unsa may imong buhaton, sister brother, sa panahon unya sa paghukom sa Dios. Kay ang tawo mengson dinis kalibutan dili man makaturunganon ang paghukom. Labi nagpulo paminaw sa palibot niya. Maguna-una nga mas bright pa. Iksoon ayaw pangarastiha, ayaw pagsigarbos imong kaugalingon. Kama mas bright pakas tanang bright. Ingon diri Mason sa kapitulo 10 bersikulo 3. Ingon diri Mason, unsa may buhaton ninyo sa adlaw nga ipakanaok sa Dios ang silot? It meaning to say, unsa may imong buhaton, sister brother? Papareha pa kang kait nga moingon ka, Ginoo murag sobra man ning imong silot nako, dili man ni makaturunganon, awa magani siya maluo siyang igsoon nga iyang gipatay dito sa kaumahan nga iyang atiman. Giingnan pa niya ang Dios, ambot balo makoy labot sa akong igsoon, human na patay. Mao nga sa panahon sa silot sa Dios, unsa may angay nimong buhaton? Manglibak pagyapon ka, mamasangil pagyapon ka, moingon ka si pastor mangkon wala ko walihi. Mao nga kami may sumuwali gibis ka maturan kay sa panahon sa paghukom ingnon niya mininyo nga si Pastor Sapre, si Pastor Candelario wala gyud may maulihi gyud ay kung sa pang mga pastor diya na inyong ipasilungan mo naglaruhan ng inyong mga mentor diha na simbahan nga asa mo nagpasilong basig otro po ng balasubas kaya naghilot-hilot ra po na moingon ra po na nga okay ra maguna oy, okay ra man na ikaw rin okay iwan man mo basaha kamaturan ayaw unas Biblia di basaha utuo mo sila sa dili basta ikaw nakatuman ka sa sugo sa Dios. Amen ba? Tanaw ra gud unsa may buhaton ninyo sa adlaw ipakanaog sa Dios ang silot. Unsa may buhaton ninyo inig-abot sa bagyo gagikan sa layo. Tanaw ra gud na sambingay this is parable. Kinsa may dangpan ninyo aron kamo katabangan. Nakisa may imong dangpan. Kisa may imong duulan aron mo tabang nimo. Kay wala kay makatabang, wala kay dangpan. Usa man. Di wa kay insakto nga malibog na ka. Wala na kay may panguna-una mo yung kinsa makay akong dangpan. Kisa makay akong duulon nga ako maning giyubitan ni akong silingan. Ako maning gibutang-butangan akong ubang mga tawo. O niya pamatunan kang dili ko na maunang imong gibuhat. Kinsa may magsakripiso, ikaw o sila. Ikaw maulaw makamuduol. Tinoo dili. Isa sa imong kabulingon. Matahan na ka. Mayroong magkatapo ang matunggi. Ayaw lamparo tong iyahang pagkatao. Idaot na to nato kayo. Yan na doon na kan ikaw may nagdaot o sabay mo ang muna-una sa imong kinabuhi.
Bisan dili pa kasiluta sa Ginoo. Sa panahon sa paghukom sa Dios. Di ba? Ingon diri o asa man ninyo tuguti ang inyong bahandi. Ingon ang 4, wala kamoy laing mahimo gawas sa pagsuot taliwala sa mga binilanggo o mamatay tipon sa mga taong gipatay apan bisan paniini wala mamuypoy ang kasuko sa Ginoo gibakyaw gihapon niya ang iyang kamot. Anawar ko na bisag asa ka kung ang Dios na lagi masuko dili na kita makapugong. Iyan ang lang desisyon. Tanawar ko si Moses, si Miriam o si Aaron gibuyag sa Dios si Moses, giina si Moses ayaw pagbuot ya Moses ay ako ay nagbuot ganong gisilutan ako si Miriam ani panahon na gipagawas na ako sa ten sa tulda kay dili na maunang ilang gibuhat tali nimo na niya kay si Moses magiluyon man mao pa'y nag-apo abahan mao nga si Moses wagod kaadtoy taon sa yutang saan kay kung sa mga sala siya may mo dipinsa ayaw dipinsay kung sala na sala guna kung na sala nas kamatuora sala nas Biblia ayaw may sama niya tang Moses muto ang magsadali ay nung dumi ya ka na brother sister ayaw na siya ipadayon kaya dili na siya maayo kung gibutangan kag butang-butang ako sagday sila og tagda pagkana di ba maulawar na klaro dili nasahon binatong ning Roma labi na sa mga Kristohanon nga nakaangkon nini tanaw ra gud ang Roma kapitulo 12 bersikulo 19 kinsay maulawan kung sa atong kinabuhi mekson nga nakaagpas kas kamatuoran ayaw kaguol eh ingon diri Roma 12 pero dili mo magbasig Biblia di man puta makamahay ninyo kay wa mo mo pasa-pasa di inyo harag kaugalingon mo magbuot ingon diri maison mga higala ayaw kamo pagpanimalos kundi itugyan hinoon kini sa Dios. Wow, asa ninyo itugyan ninyo sa imong silingan nga utropon batig batasan o sa ubang mga tawo asa nimo itugyan ngadto sa Dios. Ayaw mo pagpanimalos ako di ko mubalos mudaoton ko di ko mubalos mudaot mudaig pakos mudaot pero hunyong dumi maigsoon ang Dios mga kaigsuonan mo'y buda mo'y musilot sa nagdaot ayay silot rapag yung silot kanang tunglo rapag yung mga igsoon kanang karma di rapag yun na mo ilag dato kas katilingban tanawa na ko diri mga higala ayaw kamo pagpanimalos kundi itugyan hinoon kini sa Dios kay ang nag-ingon sa kasulatan ako'y manimalos ako'y mubayad nag-ingon ang Ginoo kisay nag-ingon Ginoo dili si pastor dili si pastora Ginoo nga mo'y tag-iya nimo Ginoo nga mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta o sa tanang buta. Wow ingon dire tanaw ra gud kung gigutom ang imong kaaway bakan asiya kung giuhaw paimna kaysa paghimo mo niini maulawan siya sa iyang gibuhat kanimo mo na sikreto kung gidaot ka gipanamas-tamasan ka halatag na pinaagi sa imong pag-atiman ayay di magyuna ka limot sa iyong gibuhat tali nimo inom kang butol ay pasagday oy inom kang way ayo ay pasagday na ingon kang wa na kay paglabas pasagday na tagda atiman na ihatag ang may relasyon padayon sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi ingon ang 21 ayaw padaog sa daotan hinunuan dad-a ang daotan pinaagi sa maayo nausa o man balusig maayo ay ang Ginoo maayo niya ato maayo
hingkit ang Dios niya atong hingkit. Upanalangin siya. Upanalangin siya niya atong nahimutan kaniya. Pag-ampo tama igsoon. Labing kamahanan og mahigugmaan ka nga Dios tapos ka sa pagday pagpasalamat. Amintak na dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Lord, way hunong ang akong pagpasalamat kana kanimo tungod kay maayo ka kanamo. Sa tanan karon naminaw sa FM radio sa 95.3 ug sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa nagapanggit nini ikaw magapanalangin. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity sa matag usa. Lord, initak na og dapit sa kabuntagon way hunong ang akong pagpasalamat tungod kay padayon kang gituboy sa akong kinabuhi. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magimo. Amen ug amen. Ang atong oras maigsoon alas 5:06 na gyud. Morilas na ko gamay mga kaigsunan alang sa sunod na to nga programa sa pagtubaya sa itong mga kaigsunan. Tungod kay si DJ Jane tawa karon sa eskwelahan o nga nananghin ang iyang atong TIC ako sing kingnan ma'am. Wala gyud problema kay mao ni akong kinabuhi kanadto. Isip student government na ako sa eskwelahan nagpuyo. Siyempre tuwa mapuko nagpuyo kay working student may ko sa eskwelahan. Kung nandun na yung mga activities, tuwa ko dito sa opisina sa amo ang student government sa among kaakuhan o obligasyon. Kung nang kaniato-hatod karon wa kita kawali yung obligasyon. So nagkadako ang atong obligasyon uban ang tabang sa Ginoo. Mao man atong papel, atong ipadayon ang atong pagtabang o pagserbisyo sa katiliman. Salamat sa Ginoo sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend A. Ryan Makasaon, niano sa inyong upos nga lagat Pastor Sapre Candelario, manambil sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pag-ambit sa balang Espiritu Santo magawa sa tanang mga balang gikan orasa ang hangtod sa walay katapusan. May butag ka na itong tanan. God bless everyone.